Capitol Compound. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Alas 7:50 sa atong oras, gumangyahag na! Nagbabalik po si Lito Inglesero. Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Ito muna ang inspiring quote of the day ni mo, Lit B. One time lang, B. We are inspired by those who, despite unbelievable pain and hardship, Isa daw? have chosen to become a victors. Wa ko yung nasabtan bisag isa. Again. Okay, basa? We are inspired by those who, despite unbelievable pain and hardship, have chosen to become a victors. Sa imong pagsabot, Si Victor Basling. Yan. Ikaw kanang madasigon sa bisan pa man tuod nga dili siya pwede karon unbelievable ang sakit o gahi ang chosen. Ikaw mo rin katungod sa pagpili nga mahimo kang malipayon. wainong da. Ayaw cool. Agay cool. Ayaw cool. Ayaw ba? Kabro ni mong papa de. Ipabalo na biya ka na ako. Kuyog ya may DJ call. Mayong adlaw, kagahi Bernie, kagahi Lito. Good day to you, the heart Bernie and the heart Lito. Bisan pa man, usaon na ko pagbugaw ni Kokoy, sige po sa panguyab na ko. But there's a lot of time when Kukoy will be talking go out for me. Well, Kukoy did not be go out. Sig panguyab, bisag minyong dako. Very, always be courting me. Kukoy is very married. Munang kakalagot ko niya. There's, what do you mean kalagot? I'm mad. I'm very mad for Kukoy because of courting me. Hantod sa usa ka gabi And the one night, galing na itabo. this is the starting of love life. Una, Ikaw din ako naunsa man ka? Katsul lang ko Samantha. Ikaw ko makulit lang yung sulod. Pag-ini sa- Wapag ko naman. Uy, Katsul lang, gino- isa ka sana ko akong panty. Katsul lang. Uy, ginoo ko. Namakadri. Oo, unsa man good? Nadunggan mo gud ako imong hilak. Ha? Dito na ko speakers kwarto pero Wakong nila ko napuling na ko. daot gid kay kag naong mahilak yun. Kasi, wala ko, okay na ko. Unsa may problema nimo Samantha? Okay na ko, wala ko problema. Di na ko maabri ako mata. Naon sa manin. Siguro ipagdala ta kag guitar goyor. Wala. Oh, naunsa man ka? Wala, nakakaon lang kong pansit nga. Panos na di ay. Nahilo. Kanang namagpidala pansit diri tapos napag soft drinks. Wow. Dagang kay ice, oh. Ang soft drinks? Dili ang pansit. Munang bugnaw kay ang pansit. Pero in fairness, dagang kay karni sagol. Ang pansit? Dili ang soft drinks na galutaw-lutaw nga karni. Wala. Nanawag magulang akong igsoon. Gidala daw si mama sa ospital. Ha? Niya tunog CR.
Nanya, tapos, Nalisan og libang kay Almoranas. ipagtisik ito. Pagtisik eh. Mao gali nag-ingon ko sa iya nga kailangan siya magtisik eh. Tagi Almorana ta, kailangan akong tabang pero saan ako pag-antungan ako diri sa laya. May problema ho na. Dili ko makaantok ka mama, gusto ko antok sa layo kaya ko na rin ako diri sa village, sa layo kay Anggit diri na. Ay ka bala ka. Tabangan ta ka. Si Tabas, pahilam niya. Tabangan ta ka. Di ba si kadumdum ka si ma'am, dugay pa kay maabot sunod si mana pa? Ay pagsaba, ubanan ta ka adto ta sa inyong bukid. Pag-ilom niya, ayaw ko damayan ay mo mga di maayo nga plano. Ay ka bala ka. Ako'y bahala ni. Tapos, unsa may kinanglan dito sa inyo? Ano sige makagilak? Wa ba kay kwarta? Kailangan daw ibalik daw kay ng gawas mga Almoranas. Ay, sus, kabalakan pa na nimo. Pero wala pa ko'y sweldo, layo pa kayo sweldo. Karoon mapitsakit siya, wala Wala pa ba? ko'y inipon kay igo-igo ragi. Okay. Ay, ay, pagilak. Nako'y 30 mil, oh. 30 mil, oh. Oh, grabe ni nga. Isagpa mo na si Munagway. Grabe ni nga, driver ni kada ko bas kwarta. Tapos, ay ka, Pagsurya, ubanan ta ka, ihatod ta ka. pag-ilom niya, bi. Matuta dito. Kunyang may bawanan ni sir. Di lagi ako bahala. Ay lang yun pagsaba. At least, pag-abot dito sa bukid, muna tagpamilya. Sa imong pagsabot, mulakaw ta. Umlakaw tapos pag-abot dito, ay puging na nga driver ko na imo. Sabot ta daan, ingna ko nga imong boyfriend. Unsa? Ingna ko nga imong boyfriend. Mo na imong kondisyon. Bawi ang ni 30 mil. Adili, okay ra, bibi. Kailangan ko manto ni mama. Ay ka bala ka, uban ta ba? Ang iyang Almoranas, kailangan na kita, Salvador. Kuy, salamat. Pag-ilis na. Kuy, salamat kay Kuy. Ay, ay. Aringan nila ko, Kuy. Ay, okay. Magpantir ako, Kuy. Lahat Para kayo presko, magdagan Kuy. sila. Igang kayo pa na Kuy, magpantir ako, Kuy. Ay, ay, ay. Kuy, sige, Kuy. Salamat kayo, Kuy. Si, uban ta. Salamat kayo. Wala pa'y dok-dok ang may tabo, ha. Relax lang mo, relax lang mo. Advance mo ha. Advance agad mo, Abin mga- yung mauna